and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Salamat ka nakatawag lagi siya. Kanindot yung tanahon nga. Nakatawag. Murag isag bata nga inusintigid kayo. Murag wapay kalibutan ko noon sa gidagan sa kinabuhi karong panahon na. Pero nasugamak tungod sa sobra katugbaw sa ambisyon. Amaya, kung mahimo pa lang, gusto ta kang ilugon karon dayon. Usaon man tikat sa pagpasabot nga ako og dili si Jeff ang imong gahinan og panahon. Tungod kay ako ang makahatag nimo sa tinuod nga pagmahal. Pero nahimo kong talawan. Nahimo kong tanga. Pero karon gusto ti kang luwason. Tungod kay kawas nga mahadlo ko. Mahimo ni kapakyasan ang tugbang sa taas ni mong dam ko. Naluoy pag ko sa imong inahan. Oh. Oh. Asa na lang oras Alas 2 pas kadlaw. Katugog balik. Unsa ka ba, oy? Daling-ali, oy. Ano, naglingkod naman ka diya sa sofa. Okay ra ko. Okay ra kaayo. Ay kabala ka. Tsakoy ayaw, oy. Papasagitan ka mag-antos diya, maglingkod lang. Kaya imo kong ibantayan. Binuanan na. Dali-dali pa eh. Itadili sa kuntupad. Dili bitaw ko mangunsa nimo. Bangag sa ilong. Ano? Nagtuhuli kang mahadlo kog unsaon ko nimo? Sun sa pamay mong gihuwat ya. Ang dali na diri. Ay kaikog na ko, Amaya. Anad ko na ni sitwasyon mao nga relax ka lang diha, ha? Katog na. Kay pukawon ti ka ugma sa oras nga imong gustong imata. Good morning. Good morning, love. Mura man tag nagsabot nga mumatag yun ning orasa. O, saan naman na yung orasa? Pasok 4 pamanggod. Balik lang sa tug. Ayaw na. Kaya maghikay na lang ko para pamahaw para makakaunog sa'yo si Mami Dalia. Uy, ako na lang kung mauna. Hato na lang kang yayungan. Ako na lang bitaw, love. My love, sige lang ikaw. Mas spoiled ka ni ko na. Hatagi sa kughigayon nga mahimog yung sa katinood nga asawa. Gusto man ko magluto para nimo. Mupasagti lang ko, ha? Okay? Ginoo ko. Nakatugid ko. Oh, hasta si Amaya. Ginoo ko. Kaihiyon ra ba ko? Pero unsaon man ako ini nga nagakos man siya nako. Babe. Kidaman siya. Si Jeff tingali ang iyang gisangpit o babe. Pero ginoo ko. Kaihiyon na kay ko. Saan man ini nga natug pa man gini. Luoy sa kay kung akong putlon ang iyang katug. Ay, may puliso ni. Ang matangtang ni akong bukton nga nagkakus na ko. Di na rin ganitang magwantang akong gibati diri. Piligrong pantog na ko ini ron. Kung ako ni pungan. Sapi is doktor. Ay, salamat. Salamat. Mayuntang pagkagusto kay ining food nga akong gianda, my love. Ang tanang pagkaon nga imong andamon, ako gyud magustuhan, my love.
Pero natuog ka pala untag balik. Unya, himo lang kong gipasagdan din hinga mo imo lihok. Ikaw yun ibalik dito sa kwarto ka. O, di ba? Maligo ka na lang sa'yo. Oh, that's good. Sige, maligo na lang ko. Sayo ako ding tawag ka. Hello? Kaniya po ko sige paring, pero karap di ka matubag. Ay, you shit! Ingon ka kida anak kaway mo do? Ay, sorry. Saon, wa mo kong kato gabi. Kaya nagsigo ko na wala ni mo. Putlon ta ng istorya kay tingalig basudan ko ni Jared. Paminaw. Huwata nga ako'y motawag nimo para magkita ta. Ano sa? Alam sa mo rasa. Milapas na sa oras ang itugo ni mo, nga pukawon ti ka. Pero sorry, nga wala sa taga tandoga kay nindot kay imong katugo eh. Di ko gusto nga maglabad ang imong uho. How sweet. Pangway sa kadyo diha. Usa ka mo bangon. Isang ano na, naman ka diya sa sofa. Karon pa manggod. Di man ko si tupad ka ganina. Ato na lang tana. Ihatod ko sa bahay. Nagasiguro ka nga magpatod ka? Di ano di ay. Una-una sa dig maayo. Oo kasabot. Ano bang kinalang pa magina kung una-una og maayo? Sabay big deal diha. Unsay issue? Isyo. Limot ka? Doon na ba yan nagunit ni mo? Hain man na nagunit diha. Nga he's nowhere to be found man. Human siya malingaw, yan ho rakain mi biya. Maingon nga I'm leaving. Pero ayaw na ko pangutan akon, asa ko paingon. Ug kung kanus ako mabalik, kadili ko gusto ana. Sa akong absence, pwede ka musuroy, bisag asa, paglipay, kutob sa imong gusto, pero pagtarong lang. O niya, may gibuhat ba day kung daotan, nga wa man. Ay, kumpiyansa. Aron wa kay basulan. Tayo pa sa, is this your way of saying dili lang ko di mo ihatod? No. Willing kumatod kay wa masag ko'y gibuhat na daotan. Nga naman day na. Mo istorya pagkakarihag makapakulba. Ikaw mo akong gihuna-huna. Dali na. Piskat kay bayhana eh. Huwag ko magdahom. Sa iyang kakiat, lisod na kay siyang atrakahon. Kahit And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!